Tang! Andro? Tang! Tang! Andro? Bag na bigat mo, Tang. Oo na yan, babaraw. Tatala nakakita ti guwapo ah. Taga-tino kaya? Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Andro Andres? Ajay rapper? Ajay kumanta ka ti humanap ka ng pangit? Rapper sama di bagbagam Andres. Ay na. Madi nga ni Andrew Later ila tagro kiti apelido na ajay. Ngam ti apelido na nga talaga ajay. Igos. Andrew Igos. Naganak kan apelido na. Igus. Buting mo tapildo na, Andres. Guess baka guess na mo ikabil ng tisakak Andres. Lalo nga ka to eh. Baka marunot tisakak. Ay na. Madanda na kang kay launay. Kay bagbaga kanya yon. Professional na ajay nalaeng. Aprosan na lang dato may katin. Ana? Kay iyo libre na maday. Nagbuisit ka nga talaga nga katongtong. Madi ka dumdum nga, nagaduti imbagak. Hana mga paleng tamadik mangiga jem bagam. Siyempre nangig ko. Kasta ka ma, no, bagbagaan ka. Madi ka dumdum nga, kasta awang pakailam mo. Dumdum ngiga mo. Manmano ang ordagin inumin. Wala ta awang kwartamon. Ngam no, adumanan kwartamon. Panay-panay manan. Haanayin, gatangi ko muna agad importante nga kasapula ko na jem bagam. Pagkabay mo kanya. Kasta haan mat nga para kinyak ati bagbagak, para kinyam. Baka dapat kayo may bagamon. Pag nabiting ka pa amukti babae kayo, nalay nga sumawa ata. Awang pa di 1-8 yun ay bagam. Hindi, bagak amin nun. Basta ajay lang ibagbagak, ajay pag siya atam. Ana? Aon samot tiwala yung kanyak. At least si Jai makalibre kayo, madi kayo gumastusan. Lumain ka pa yung adagos. Ana? Di kayo garaw dita. Alang ang mga kaduaan kayo pa, amo yung magkay kayo ak. Nung mabalin na Andres, kaduan na kami langon. Si Andres, kato na kami. Madimi mo ajay. Punay laki tagituyo na ya. Istorbo kayo, amo yung adar aramita, kay kayo ak. Naglaka lang mo, naibaga mo ito, laod. Di ba? Kalsada. Oh, Kalsada ata ha. fine. Adapakan to bakas Jai. Kanawan, kanigay. Di no ba nakato daw? Kanawan. O, kanawan. Tapos, dumiritso ka ulit. Ciao. Tapos, adaman pakas Jai yun. Kanigit ka man taon. Kandigid. Tapos, diretso man na yun. Ciao. Ajayan. Madi umatras kayo Ingko lang, imbaga lang no din pagtulungan natin pa igli adi yun. Timo lang ito na muna kantaw tanay. Basta lang. Fine. Oh. Kanawan kami muna. Ato, di ba laod? Laot. Adag papalod. Ditindaan. Wan. Ay, Isa dala pensil ko dyan. Tapos yung likod na ditindaan nga jay. Ijay tibalay na ni Mang Andro. Ay, dito pa din Ang tamag kayo no kaya ayo ditindaan. Ditindaan. Andro igos ko na yaw. Andro guys, sige. Nadama kami ng latay na ng Androgis aja mismo. Ulit-ulit imalok kanya mato yun eh. Pagbagak lang mat ata. Nagsusyok lang masuna eh. Susurk lang mo. Yung kayo na, meron kakuhaan nyo dito oy. Gigraw pa kami guys. Salamat na Sige, kami thank pag you. may laot. Oy. Kaya muna kami pa. Balitaan na ka Wait. Sige. Pag na talaga atin. Thank you Andres, ang bagang mo na dyan. Nako, delikado ata sa kanatan. Pulyon samot tayo. Isa batan dyan, istorbo, nakaduwa ko mga tagbatan ko. Nagbuisit ka nga talaga nga katongtong. Madi ka dumdum nga, nagaduti imbagak. Hana mga paleng tamadik mangiga jem bagam. Siyempre nangig ko. Kasta ka ma, no, bagbagaan ka. Madi ka dumdum nga, kasta awang pakailam mo. Dumdum ngiga mo. Manmano ang ordagin inumin. Wala ta awang kwartamon. Ngam no, adumanan kwartamon. Panay-panay manan. Haanayin, gatangi ko muna agad importante nga kasapula ko na jem bagam. Pagkabay mo kanya. Kasta haan mat nga para kinyak ati bagbagak, para kinyam. Baka dapat kayo may bagamon. Pag nabiting ka pa amukti babae kayo, nalay nga sumawa ata. Awang pa di 1-8 yun ay bagam.
Hindi, bagak kami nun. Basta, ajay lang ibagbagak, ajay pag siya atam. Pinagbasit. Dapat adi ado, adi madigag taltal na nagsasao, adi umabot ko maging gana malim nga nagsasao, kaya adi on stop na nga, non-stop. Eh, di naawanak mo ti angasan, nakas jay. Kaya maajay, dakit diti babae nga han nga nangiwatay. Kiwan siya. Basit lang. Posible. It's a miracle, no kasjay. Basit lang ngiwat ko, basta ti pag siya atam lang, ajay lang ti ibagbagak. Ay siya ata. Ore pa ibalik-balik tadim ti bagbam, isunto mo la iso ti papanan na ajay. Sabi ti babae, ganun, agsawata kay. Detalyado, maamin, naging gana ka, makalkal na ata. Isunto mo lang iso ti papanan na. Oh. Kaya mo mangayam, siyempre nature ti babae, dagi jayon. Nature ti babae. Apay, madiyo kaya nga kuya, ore may sardaw lang nga naulimik kayo, was dayo. Kuya, salamat! So, siguro bagbaganan ng Andres na padiritsyon na eh. Siguro, best friend. Tan, Di takitain. bali na ikuan, man na ilutag. Takitain. Pertagam ah. Baka mabutan tayo gagagis ta. Makapradas ka garot kitang mamut sa amin. So, na siguro ilakayin na eh. Ajay, Android guys. Uy, isaw. Sunadin na eh. Tan, Kino nasingpet ka, nga talaga nga naulumag ti balat. Ngam no made, talaga nasa ti babae. Pasyak lang nga eh. Ikasano no, sigayo nga agkukumari iti nagtungtong. Di napapaot man tungtungan yan. Okay, depende mo ti balita ah. Depende ti balita. Pakati ko na, pagtutungtungan nyo, adi biyag ti sa bali nga tao. Haan kami mga kasjay. Talaga, nga kasjay. Tuladim ko mga di malabalabasa ki ni kanto. Nagraragsak da gajay no tutungtong da lalo ti bigbigat. Sla iso ti ko ajay pinakamurmuray dan. Dindan sapay nagkapkape. Among ti mangig ko nga tungtungan dan no lumablabasak. Biag ti sa bali nga tao kinadi linding nga pagutangan da. Kasjayak nga rod. Malay mo kay mo makimembro. Tano may saka mo lano ka nga marites to yan dayon. Baka damdama, may iso tapay no kan. Siyempre, nagdamag no kagidi kanyang. Oh, tangiwat mo, mangagda ka. Mangigdalat ta Di makimaritay siya man no kan. Pagpabaka. Ugi si Sabam, nakakita mo ti lalaki nga na ipabarangay kinamarites na. Siyakpay lang no ka. Di ka pay. Pakita mga sday. Baak ka lang aro di marites ka pay. Proud ka pa yaya. Nagpigsa talaga ti tamam. Sino nga ti madi pumigsa ti tama na. Nakapudpudot lang aro din. Awampay makakartam. Makapamuryot, di ba? Talaga mga adamurmuryot mo. Idi sikalat ta tinatinon. No dagam ti murmuryot ko no minsan nga gawis ka gidulat ta kagadok tawisin mo na. Nakarkaro man ng ti murmuryot na dagijayan ah. So, option mo lang ako, ganon. Tang! Andro! Tang! Tang! Andro! Bag na bigat mo, Tang. Oo na yung babaraw. Tatala nakakita ti guwapo ah. Taga-tino kaya? Hoy, madimot, overkamot. Sa bagay, kung marami kang choices, ito talaga ti option mo. Sa bali pa na natatungtungan nga ibagbagam. Kasano nga sa balay? Basta. Basta. Minum ka pala kung na eh. Ngayon mo sa ato. Ado pa'y bulana, madi pa expire data. Okay, si Sabam, kinalog-kalog mo, sa kam ipainom kinyak. Bakag sakit ti tiyan ko itan. Maday, gumatang ka ti yelo. Naimas manata. Dano mo pang ikat ti pudot ti panawin ni. Naimas ata na lamiis. Hindi ado yelo na di basok. Madi ako makaininom. Hindi ka makininom. Nagsayang ngayon.
Sa datang or gumatang ti yelo na. Pagatang yelo. Inalam mo lang ate intud mo. Uy. Sublimata sukli ah. Ulay nakta. Gumatang yelo. Darsa, baka tarayan nak. Made, taka nakta di. Ikombak, damdama tarayan nak. Sige. Di ko na magsubliak pa gawid ako. What? Naala mo di korta ko. O, kisti sabam, no, madi ka lang nagsuble. Pongot-pongot ka. Oh, no!